sa kinabuhi sa mga Hudiyo o sa ato usab nga kinabuhi. Kaya sa unang pagbasa, sa dihang gikuha sa Ginoo ang iyang katawhan gikan sa Ehipto, pinaagi kang Moises, gipaadto sila sa bukid sa Sinai, ug dito gipahinumduman sila nga madto pa sa Ginoo nga isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita, nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, ug kung giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako ingon sa pagdala sa agila siyang piso diha siyang mga pako. No, gipahinumduman sila nga kung wala pa ang Ginoo, di gyud sila makalingkawas sa kahimtang nga madaog-daogon sa mga Ehiptohanon. Kay sud sa 430 ka tuig, 430 years, the Israelites were slaves to the Egyptians. Gihimo silang ulipon sa hari, gipakaulawan, gipasakitan, ginagmalan, gipakaubos. Pero tungod kay sila katawhan man sa Dios, gikaluy-an sila ni Ginoo, gilingkawas sila siyang gahom, no, pinaagi kang Moises. Munang kung wala pang Ginoo, magpabilin gyud na silang ulipon hangtod sa hangtod ang mga Hudiyo dito sa Ehipto. Nya sa diha gani ang mga Israelita gibihag dito sa Babylonia sud sa 70 ka tuig, no, 70 years in captivity. Niabot yung higayon nga naluoy ang Ginoo kanila. Iyang giawhag si Hari Ciro, King Cyrus of Persia, nga moatake sa Babylonia. O sa dihang nailog ng Babylonia ni Hari Ciro, iyang gipapauli ang mga Hudiyo balik sa Jerusalem na kalingkawas, no, tungod sa Ginoo. Muna nga makita nato unsa gid ka importante ang Ginoo sa kinabuhi sa mga Hudiyo. No? Kay kung wa pa ang Ginoo, priting paita. Magpabilin silang ulipon. Magpabilin silang dinaog-daog. Muna nakanindot, no, sa unang pagbasa niya, sa ikaduhang pagbasa usab napahinumdum ka nato si San Pablo ngadto sa Roma nga ang kamatayon ni Kristo nakapahimo natong higala sa Dios. Kaysa diha nakasala pa ta, makasasala pa ta, nahimo kitang kaaway sa Dios. Unya ang kamatayon ni Kristo nakalingkawas ka nato sa sala, naluwas kita. Nya sa Ebanghelyo usab nadungog nato sa unang bahin nga sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila. Kung nakita ni Jesus ang daghang mga tao ug naluoy siya, mura sila mga karnero nga walay magbalantay. No, maghulagway nato nga kining mga pagbasa karong Domingoha, nagpunting lang yun nato unsa ka importante ang Ginoo sa kinabuhi sa mga Hudiyo, sa kinabuhi sa mga Kristiyano, sa kinabuhi natong mga tao nga mga makaluluoy, mga makasasala. Kay kung wala pa ang Ginoo, di gyud ta maluwas. Kung wala pa ang Ginoo, di gyud malingkawas ang mga Hudiyo. Kung wala pa ang Ginoo, dili ta mabuhi. Kung wala pa si Jesus, di ta mapasaylo sa atong mga sala. Dili kita balik ang atong relasyon sa Amahan, atong pakpakan si Jesus, no? Kay importante ang Ginoo sa atong kinabuhi. Importante kaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Muna sa Ebanghelyo nga sama silang mga karnero nga walay magbalantay. Sheep without a shepherd cannot find its pasture. Nga ang mga karnero di ay nga walay magbalantay, dili makatultol sa sibsibanan, dili makakaon, makatibulaag, mga saag, mga matay. Manay pasabot Ginoo
nga kung wala pa siya, di gyud ta maluwas. Mga matay gyud ta. Kung wala pa siya, dili ta katultol sa sipsibanan sa gingharian sa langit. Kay matud pa niya, ako ang dalan, walay makaadto sa amahan, kung dili mo agi kanako. Ikaduha, a sheep without a shepherd cannot defend itself. Nga mga karnero di ay nga walay magbalantay, dili makapanalipod sa ilang kaugalingon. Kay daghan kaayong mga lobo, mga bangis nga mga mananap nga mupaak, mupahit, mupatay sa mga karnero. Murang kinahanglan gyud nga dunay magbalantay. Kasabot si Ginoo nga kung wa pa siya sa atong kinabuhi, daghang kitag mga samad, daghang kitag pinaakan, daghan kanato mga matay, kay way manalipod kanato. Way makasagang makatabang kanato kung wa pa ang Ginoo. Kung wa pa ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili gyud ta makapuyo o kinabuhi nga malinawon. We'll never experience a life of satisfaction, fulfillment, peaceful life if Jesus is absent in our life. Kung dunay usa ka butang nga gitulo sa kinabuhi, if life teaches us one thing, and that thing is that we cannot live life alone. Kung dunay usa ka butang nga gitulo sa kinabuhi diri kanato, nga dili nato mapuy-an ang atong kinabuhi nga kita-kita ra. Kay daghan kitag mga problema, daghang kay mga panuway, daghang musuway, daghang mga pag-antos, mga kasakit, kung kita-kita ra, di gyud ta magdugay sa kalibutan apan tungod sa panabang ni Jesus. Tungod siyang grasyag panalangin, natagaan kitag kaisog, kabaskog, kusog, pagpadayon sa pagpuyo ning kinabuhia. Muna, nga gipakita ni Jesus ang iyang kaluoy. Ganong naluoy man siya sa mga Hudiyo sa unang pagbasa, kay siya nahigugma siyang katawhan nga pinili. Sa Ebanghelyo, naluoy siya tungod kanatong mga tao, ngayang mga anak, ngayang gihigugma. Ang mga Hudiyo, nahimong mga anak sa Diyos tungod sa pagpili. No, the Jews became sons of God by election. But for us Christians, we become children of God by adoption through the sacrament of baptism. Ya kay higugma man ta si Ginoo, ya kitang gibusog siyang mga pulong, ya kitang giatiman, gipakaon, ya kitang gitagaan sa atong mga panginahanglan. Munang bisan kani misaka na ang Ginoo sa langit, no? Wa gyapon siya muhunong, kay nagpili siya mga apostoles nga mopadayon siyang buhat sa pagtubos kanato. Munang nagpili siya 12 ka mga apostoles aron pagpadayon sa buhat ni Kristo, aron pag-atiman kanato sa atong mga kalagnon nga panginahanglan. Munang gipili niyang mga mananagat. Nganong mananagat magigipili kasagaran si Ginoo nga mahimong mupadayon siyang buhat sa pagtubos kanato. Kay naas mananagat una sa tanan ang pagkamakanunayon. Kay managat sila karong gabi ug di sila makakuha karong gabi, mobalik na sad ugma. Ug di kakuha ugma, balik na sad ugma. Dili ma-discourage. Muna sa ilang pagsangyaw, pagpadayon sa buhat ni Kristo, kung doon ay mga tao nga di makuha dayon ug usa ka adlaw gwali, awalihan na sad sunod adlaw, sunod semana, hangtod makabig yun. Ikaduha, anaas mananagat ang pagka mapaubsanon. Dili gyud ta kakita makadungog og mananagat nga manghambog, nga moingon, mga silingan,
managat kurong gabi kinsa may mo-order ninyo danggit, pila ka kilo imong kuan, kining imong gustong orderon, kanang pila ka kilo imong nopos ba imo ha, pila imo, dili ka panghambog ang mga mananagat, no? Di na sila kapanghambog, naagi lang pagkamapaob, sanon kay kinabuhi sa dagat, way siguro, usahay makakuha sila karon, usahay wa, usahay daghan, usahay jutay, usahay wasad, no? Ang kinabuhi sa dagat naa sa kaayo sa Ginoo. Ikatulo, nganong mananagat ang gipili sa Ginoo pagpadayon sa buhat ni Kristo. Kaya naa sa mananagat ang pagkamapailobon. Kaya kana mga mananagat nig atos dagat magdanas lag kanon. Sila pamasol. Inig-abot ng alas 12, dili gyud na sila makamandar, makabuot sa isda. May isda alas 12 na ra ba, ting paniud to na, gigutom na ba ko, na ako'y kanon, gawa man ko'y sudan, tukban ako na akong paon. Di sila makapugos sa mga isda nga mutukob, nagpailob lagi na sila. Mo sila sa ilang pagkamagawali, pagkamasaksangyaw, di sila kabuot, kanusa mutukob ang mga tao sa pulong sa Ginoo. Kanusa sila mausab, kanusa sila muhigugma sa Ginoo, kanusa sila mubalik sa Ginoo. Pailob ra gyud, pailob ra. Nga ikaapat, naas mananagat ang pagka-obscure, kana bang dili magpakita. Kaya kana ding mananagat ug mamasol, magpakita gina sa isda, ang isda mudagan. Pasabot nga wala gyud laing ipakita sa katawhan. Walay laing ipasigarbo sa katawhan. Walay laing isangyaw sa katawhan si Jesus ra. Ang magsasangyaw mo, paano gina siya? Aray gina siya sa background. Ang ipaatubang yun sa mga tao, isangyaw, ipahibaw, angay daygon, himayaon, pasalamatan, simbahon, walay lain si Jesus ra, ang Ginoo ra. No, naagin pagkamananagat ang pagkuan ba, pagka-obscure, na dili gyud magpasikat. Nya ang naas pagkamananagat ang pagkamaampuon. Kay dako kayong dagat, daghang nadato sa dagat, daghang sang nabuhi sa dagat, daghang sang namatay sa dagat. Way may laki sa dagat, nakinahanglan yung pag-ampo, pangayog panabang gikan sa Ginoo. Muna, nga pinaagi sa pag-ampo, matagaan kita, matagaan ang mga apostoles ug ang mga sasangyaw sa panalipod tungod sa kasiguruhan unsay mahitabo sa dagat diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nga sa katapusan, anaagyod sa mga mananagat ang pagkamapasalamaton kay human nga makakuha na, makadawat ng daghang mga grasyag panalangin. Dili gyud nila ang kunon nga sila ray nakakuha, kundili kaning mga grasya hinatag gyud sa Ginoo, kini mga isda, kini katawhan nga napasol, nakuha sa baling, hinatag gyud sa Ginoo. Naag yung pagkamapasalamaton. Muninindot kaayo sa atong pagka-Kristiyano, sa atong pagka-Katoliko, sa atong pagka-magsasangyaw, sa atong pagka-sumusunod ni Kristo. Ato yung pasalamatan ang Ginoo kay kita giling kawas gikan sa sala, gipanalipdan gikan sa daghang mga hulga sa kinabuhi, ya pagkikitang giyahan padung sa dalan ngadto sa sibsibanan sa langitno natong Amahan, atong pakpakan ang Ginoo, no? Kay ato siyang pasalamatan. Ato siyang pasalamatan kay kun wa pa ang Ginoo, di kita mabuhi, mga matay kita. Di kita kasod sa gingharian sa Dios. Busa manindog kitang tanan, magampo kita ngadto sa Ginoo. Nagatuo